Mipahimangno sa mga ginikanan o mga kabatan-onang nga Oponganon ang Lapu-Lapu City Police Office nga magpatuman sila og mas striktong curfew aron mapatigbabaw ang kahapsay sa mga kadalanan sa naasoy nga syudad matag gabii. Kini ang giyawhag sa kapulisan sa Nakbayan sa Lapu-Lapu ubos sa pagpatuman sa City Ordinance number 179 na 2009 di nagmando sa mga nag-edad nga 18 anyos pa ubos nga ginadili nga maglaro-laroy. Gawas sa ilang panimalay matag atak na sa alas 10 sa gabi hangtod sa alas 5 sa sayong nga buntag gawas na lamang kung kauban ni ini ang ginikanan o hamtong. Adunay gikatakda nga silot ang atubangon sa mga nakalapas sa curfew hour diin ang first offense kay ipaklukat ang mga bata sa police station. Sa ilang mga ginikanan inubanan sa verbal warning, sa ikaduha nga offense kay patambungon na og tunga sa adlaw nga parenting seminar ang mga ginikanan sa dili pamalukat ang mga bata. Sa ikatulo nga offense kay pito ka adlaw nga community service sa bata o ginikanan o ingon man sa fourth offense kana sa multa nga 3,000 pesos ngadto sa 5,000 pesos depende kana sa sitwasyon. Gikonsiderar kini sa dakbayan isip pagtutok sa parental responsibility sa mga residente diin ang dili makabayad sa multa kay posibleng mag-atubang og pagkabilangko sa 10 ka adlaw og pag-atubang sa kalapasan sa Child and Youth Welfare Code Presidential Decree number 603 ug ang Special Protection of Children Against Abuse. Gihimugatan sa Lcpo nga ang primero nga katuyuan sa ordinansa kay dili ang pagsilod sa mga pamilya apan ang pagtuboy sa disiplina sa mga ginikanan sa ilang mga anak o pagpanalipod sa mga batan-on sa mga kagubot nga nahitabo sa naasoy nga syudad matag gabii.